Laygo ng Ginoo mga kaigsuunan. So nanapunta karon sa garden. Part 2 na ni mga kaigsuunan. Na dili lang gamay ang atong pagbuhat sa ato ang video about sa gardening. So mo to ang dito sa pikas ang pipino. So naka-harvest na ta ato og 20 kapin kilos mga kaigsuunan. Ya ang tapad ato niya ang palaya og pipino putong naa didto. So napatungan ang palaya. Dayon kanan diha sa ubos mga kaigsuunan, unang mga talong so dagko na pod. And then diri sa pikas mo ni ang mga okra mga kaigsuunan. So salamat sa Ginoo. Di nato napalibutan na pod karon og koral. So, salamat sa Ginoo mga kaigsuunan. So padayon ta karon sa pagpamuhat. Ang atong buhaton karon magtanom ta og tanom na pod ang mga kaigsuunan og kalabasa, dayon kapayas o magbutang ta og organic sa ato ang mga tanom. So kuyog mo na mga igsoon samtang magbuhat ta padayon. Galaygon ang Dios sa tanang panahon. Galaygon ang Ginoo mga kaigsuonan. So magkuan ta karon. Padayon ta. Kuha na atong kuyog dito sa ubos mga igsoon. Ang tatay. Salamat sa Ginoo tampok na ang mga okra. Mga tanom. Wala nito pila ka mga sumalay ka makaharapit ko harapit sa puna siya doon karong bulan ng Disyembre kaway tayo sa itong bantay video
Balatong pa si. Ano ini? Ngayon na itong balato kaning kapayas man eh. Ang kapayas mo yun na. Ang kapayas, kapin ka kayo balandungan man eh. Tama na ito yung palayat ng iba. Ang kanya na kasatuan, agbo sila sa dito sa produkto. Oo. Para Linyahon. ay, Linyahon. kusang painit ang kajutan. So, linyahon, ano yung tunga pa? Ay, di ka? At bang sa dito, ay sa dito. Oh, para ang hirap ka, para ha? Basta, ang kapayas yung isang pila siya katong lingin. Ang kapso, murag lubig. Ay, Juan. Kadang sa kuan niya. Kita ba sa pagkata na siyang lingin nun siya. Right, so on. First na to, ang agawa is what? Pulusas 3, City 23. Isa po sa itong buhato sa pulong sa buhato na tulungan para sa Ginoo. Ito, 23, buhato na ito na dili para sa tao, dili para sa Ginoo. Amen. 23, kuhan. Now, ay na ikon tayo? Natalong na.
Buntag mga igsoon. Salamat kayo sa Ginoo di ay. Ang dugang mga pagpahimang no, pagdasig sumara sa pulong sa Ginoo ingon ang Romans chapter 5 verse 8. But God demonstrate his own love for us in this, while we were still sinners Christ died for us. Padayon ta sa pagpakigbisog sa kinabuhi mga igsoon. Atong gamiton ang mga panalangin sa Dios nga ang iyahang pagpamuhat sa atong kinabuhi nga dunay ulan aduna poy kainit o sa katimaan nga ang Dios nagpalangga kanato mga igsoon. Gatiman sa Dios pagayo ang mga garden nga ri sa Negros. Si Mana ani, nanay bulak, nanay pangit. Dito eh. Oh. Pumulak. Eh nam kuan ko ini kuan. Sige dagoy ni. Namulak na. Kaso na ay nagnaon. Tugabang. Hmm. Ada. Yung ibot meron sa kay dapat man. Ah. Panguan magsapat. Dungan at dapat tanapikas. Bunga na po si Mana. Patay na pwede makuha pa dako dami sa. Ang dapat. Kana. Patay na no. Para gabitay no. Duha. Oh, duha. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Nang tanong sa iyang panalangin. Muni ang atuang kuan, mga Pilipino sa mga palayan tay, kamay dito tayo sa itong mga patay, mga kaigsunan tay. Kamay tayo kamay. Hi. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Salamat sa inyong suporta. Ngay nanay kuan. Sugod nagpamunga. Ban. Pipino mo eh. Tarong pa Pila na ka kilo? 20 na ka kilo? Hindi ka pina. Oh. Plus na. Oh, 24. Ipusin mo na. Yan, 24 ka kilo na kuha yan. Sa offer. Kung manalo mo din mga export sa Pilipino, Pulayang Umbuan.
Padayon tas pagpakigbisog mga igsoon kay ang Dios nagatiman kanato. Amen. Ano po tayo ang atong ano? Tara. Nga igsuon, hinaot nga padayon na tong ang tinga na atong pagtuo atong pag-alagad sa Ginoo. Ibasog ta. Ang buhat orang tong habukan eh. Tungod sa katampok ko, ikuan oh. Niharag siya. Tungod sa katambok. Kaya, talay ko na ginang mga kaigunan. Ha? Buno na, kaingon. Basta pa dito ang? May laos. Kani. Sa kinungdan. Oo. Buno na. Luri anda siya kay. Buno na. Ito paliyagan yan. Pandra. Oh. Kay makaon to. Pwede po mo makatanom diha mga kaigsunan kung doon na may bakante sa inyong yuta. Pwede po makatanom. O kabalo ko nga siguro basin mas swito mo ato lang malingawan ang ato ang pagpananong. Kay pinaginiin na kaigsunan. Dahan tuloy-tuloy ning bra. Ano mong ano to, kapot na itong tinguha. Itong tinguha na nga. Kadugang ni para sa atong buluhaton. Tama sa visitation na to. Ano si Padre Dondon mga isuon kay ano eh. Ang dami siyang mo buhay sa iyang kinabuhi. Para sa Kaya ko pwede ako. kung sa katampok na yun, try pagpapanan niya. Hindi naman nagkalarong bunga ng mga babaw. Pero kani eh, sigurado na ginao. Akan na. Bunga na kita. Sana kita eh. Nana. Ito, pati mong ikan mo rin doon. Yan ang ganya ari jo. Pila ka? Pila? Buwan na ba ni? Oh, buwan na. Ano lagi sumana ani? Sama mga memory na siya. Ano ko ano? Ako ka nagkakaroon. Atong buhaton. Salamat mga igsuod sa inyong kana, padayon ng support, padayon pagyot. Amen. Salamat sa Ginoo.
payas. Dili pa ni siya tagas kayo, buo ni siya mamunga. Hinaut ang Ginoo magapanalangin. Itong mga tanong. Tanong ko ba? Kita hirap buksok, palihog. Ayra kay laluma. Nagduha brother doon. Medyo ng Ginoo. Salamat sa Ginoo. Budak pamulak, pamunga, ukra. Ari bula dengan ako. Kita tayo. Mangwidangan usahay. Bilang na balwang. Salamat kay sa Ginoo mga igsuon. So sa ni nga itong tinguha para sa ginagmay nga pamaagi katabang ta sa buluhaton o sa church, itong mga buluhaton sa church o sa mga kaigsuonan nito. So, dagko na gid siya ang atong mga tanom kuyog ni sa mga kaigsuonan. Nagtuo ta mga kaigsuonan nga ang Dios magpanalangin. Ang Dios magapanalangin sa atong mga tanom ug hinaot maka-share po ta sa uban kung unsa pod ang atong pwedeng matabang. Sa Brother Don nagtanong po og kapayas sa kilid. Brother Don, unsay verse na to diya Brother Don? Nag-verse na kaganina. Humana di ay naulay ra ko gamay mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Padayon sa aming mga igsoon sa atong pagpumuhat. Sabay mo na mo igsoon. Salamat sa Ginoo. Daghanang bulak ng ukra.
Bukas. Tapos dito mo lang kasi sundang na matay. Sumbok na yung kuha, no? Sigat ko doon. Hinahinay kalisik, oh. Oo. Butangin nagbugsok, brother Don. Kilabog mo natamnan dia. Kanataran? Oo, wandog. Ah, sige. Buksok ka ripas, kani? Bugsok ka, Sara. Sara. Pilay mo tanan, brother Don? Walo. Ah, naratay. Ah, brother Don. Kasi kulang, bumagal ka. Sana na ating sunog tayo. Ah, pag mara ko sandal tayo. Kana ugat to. Naratay. No.
Kaya ba doon? Oo. Ha, pwede na, kuhan, wala isa. Pasang itor ang atong mga igsoon sa atong kanong. Walay ko ng Ginoo mga kaigsuonan. So atong buhaton karon dadon mo nako sa ato ang ipang pangtanom. Kusang ang tangon ni akong higot. Akong higot mga igsuon ang ato ang cellphone din sa kilid sa saging kay para dili mahagbong. Okay. Oh, salamat sa Ginoo. Nagtulo na itong singot. Katubhan din na diha sa atbang mga kaigsuonan. Kanya mani ug sa inyong makita mga igsuon mo na ang okra. So tulo ni siya ka ang tulo ka plat ning okra. Salamat sa Ginoo, tambok din siya kaayo. Dayon badudondon mga kaigsuonan oh. Kaning din mga puna ni kay nay uban nga nangamatay tungod sa init. Muning ulahi siya gamay, ang gagmay pa siya. Kaning sunod mga kaigsuonan. Ni kining mga dagko na nga mga talong mo ni ang sa unang pagtanom. Amo ni dinhi. Ako among kanon. Amo ni siya mga kaigsuonan. La. Kuanta? Pahulay ta. Oh. Muna ni ako mong pakiton mga igsuon sa tanom nato nga pino, mga bunga. Dayon mo ni ang palaya. Sugod na pud siya mga igsuon. Na pud oh. So karon akong buhaton is pakiton mo nako sa atong mga tanom. Sa pipino. So muna yung mga igsuon. So nanay mga pipino. Nara. Madaghan kayo siya mga igsuon tapos atbang oh. Palibot. Nan. Daghan kayo hasta ng kuan. Diren dapita lang mga kaigsuonan ang iyahang bunga 20 kapin ka buok. Tugot sa Ginoo kalian sa Ginoo mulapos ya daghan-daghan jud. Niya apa jud na mga igsuon. Tamat sa Ginoo. Daghan-daghan ng
siguro daghan tag ma-harvest karong sunod ani. Datong gi salamat sa mga kaigsuonon gibalay-balayan ni. Ani ang ato ang mga tanom. Dagko na. Maderdon to sa pikas mga kaigsuonan. Ato pong lantaw ning bang tanom na to nga pipino. Kuyog ta mga igsuon. Medyo kuanjod, tulog gyud atong singot. Salamat kay sa Ginoo. Hinaot pod nga kung nakapadasi kini sa inyong mga kaigsuonan, pwede pod mo maka tanom diha sa inyo kung dunay lugar. Mo ni ang gasunod nato sa pipino. Salamat kay sa Ginoo. Mo ni ang garden. Tigbog garden mga kaigsuonan. Mo ni ang una, kaduha, nga sunod paingon didto. Dagko na jud. Iwaygon ang Ginoo. Badadon. Kada badadon. So pahulay na mi karon mga kaigsuonan. Grabing smile oh. Salamat. Ato dadon man ako dito mga kaigsuonan sa church. Okay. Para makakita po mo sa atong mga kuyog na mahulay sila. Ang uban hikay sila, luto siguro mga igsuon. Dagom na po din hinaot mo ulan. Salamat kayo. Padayon tang magmainiton sa atong pag-alagad. Taliwala sa bugnaw nga panahon padayon nga may buntag daw mga igsuon. So mo ni sila. Tatay, huli ni tatay oh. Tawhay kay tay sa. Tawhay kayo. Oh. Kapayas. Si Nanay Munina o si Nanay Winifrida. Kaway-kaway naman dyan. Salamat daw mga igsuon. Unsay verse na to? Kay Manay. Ako Juan 14:6. Ako ang itubag si Jesus. Ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Okay. Ikaw Nay. Ang akong verse nasa Santiago 1 o Santiago 5:1 naging diha nga. Santiago 1. Bulahan Murag mauto. Murag mo ay Base na ilaing verse. Sige, unsay ilaing verse ni Manay? ade na lang sa Efeso 3:23. Isulobin niyo ang iyong kasing-kasing ug mga hanaon. Okay. So, ato ritong lang taon mga kaigsunan. So, mo ni, pahulay sa mi karon, pahulay ata kay kuan na ulsag yung singot. Lucy magud. at sa 12 ng bulahan ta mo karon. Mo ni ang view na ato diri mga igsuon. So, grabe kanindot ang dapit. Yeah. Grabe ang katubhan. Dili. Salamat sa Ginoo sa tanan niyang pagkamaayo mga igsuon. So, hinaot nga padayon tang magmainiton sa atong pag-alagad sa Ginoo taliwala sa mga pagsulay nga nagaabot sa atong kinabuhi. Nagtutang nga di kita magmadaugon kung wala ang tabang sa Ginoo. O kanunay itong hinumduman nga kini atong pakigbisog dili para sa tao kundi dili para sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon.